Jonathan Fronteras, mayong hapon pastor, na ako'y pangutana about sa blood transfusion. Kay na ako'y amigo nga mauni ila doktrina, dili daw pwede na aman siya gibasa nako nga Bible verse, pero kalimot ko, palihog kong explain pastor. Salamat kaayo. Brother Jonathan, kana na doktrina ang gidaladala ana mao ang Jehovah's Witnesses. Okay? Ang Jehovah's Witnesses igsuon mga gitawag nato og grupo nis mga tao nga natao didto sa Estados Unidos. Unya ang ilang doktrina dili pwede ang blood transfusion. Now, ang iyang gingon nga naa sa Bible ayaw pagtuo, wala na sa Bible kay wa pa ang Bible mag-uso og blood transfusion kaniadto. Ang Bible dili para sila ka-produce kaniadto og gagmay nga dagom nga diin ilalom sa gagmay nga dagom naa sa taliwala niya na naay bangag nga moagi didto ang tubig o ang dugo. Di man gani ka-produce ang mga Hudyo kaniadto og dagom nga diin musulod sa atong ugat. Ug ang Hudyo kanito wa pa nagtuon sa anatomy. Ug ang Hudyo kanito wala pa gitawag nga to og pharmacology. Nga diin nasabtan pag-ayo ang mga pamaagi pasikot-sikot sa ato nga mga veins. How come moingon siya nga blood transfusion na sa Bible? Wala ay blood transfusion sa Bible. Naalanta kanang sa Bible di makaon ang dugo, pero ang pagkadili makaon sa dugo og blood transfusion managlahi na siya nga idea.